Dumtan kamu sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Nining ikaduha nga adlaw sa kalipay tungod sa atong paghandom pagsaulog sa birthday sa atong Ginoo, sa atong manluluwas, atong gihandom usab karon ang kamatayon sa giila nga unang martir sa Kristohanon nga pagtuo, si San Esteban. So dili ang mga apostoles ang unang nga namatay tungod sa ilang pagtuo kang Hesus, kung dili usa ka magtutuo nga si San Esteban. Siya ang giingon nga usa sa mga gipili nga unang mga diakono. So adunay 7 nga gipili sa mga apostoles nga mutabang kanila diha sa pag-asikaso sa mga nagkadaiyang mga panginahanglan, kay para ang mga apostoles ma-focus sa pagsangyaw sa maayong balita niya, ang mga material nga mga panginahanglan, ang mga pagpakaon sa mga tagutom, ang mga pagbahin-bahin sa mga angay nga ihatag sa mga kabus, gipiyal siya sa mga diakono. Mao na nga si Esteban usa sa mga gipili niya sa iyang madasigon nga pagbuhat sumala sa gituuhan, sa iyang pagpadayag sa Kristohanon nga pagtuo, gidumtan siya sa mga anaa sa posisyon niya itong higayuna. Ang mga unang mga magtutuo gilutos tungod kay para sa mga Hudyo sila mga traidor sa ilang pagtuo nga Judaismo, kay sila kuno murag nilihis kay bisan si Jesus wala man nila dawata nga mauna ang Mesiyas nga moabot. Bisan sa maong kadelikado sa kinabuhi, wala mahadlok si San Esteban hangtod nga siya gihukman nga patyon tungod sa iyang pagbarug isip usa ka Kristiyano, ug nahatag kaniya ang gasa sa pagkamartir, ang pag-ula niya siyang dugo. Sa mga santos nga atong mga gisaulog, gipahinungdan sa simbahan, ang kapistahan nila sa adlaw sa ilang kamatayon, dili sa ilang birthday. Ngano man tungod kay para kanato ang kamatayon mao sa pagkatao balik ngadto sa gingarian sa Dios. Mao nga si San Esteban namatay apan natawo sa iyang pagdawat sa katumanan sa gisaad ni Jesus ang gingharian. Hinaot bisan anaata karon sa kalipay paghandom sa pagkatao sa atong Dios, dili unta magpabilin ang atong kalipay diha sa Belen nga ang Jesus cute lang. Dili ang atong gisaulog mao ang rason ngano nga nagpakatao sa Jesus diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios alang sa atong kaluwasan, diha sa atong pagpuyo sumala sa mga maayong buhat nga gisangyaw ni Jesus, o kini nagpasabot nga
bisan diha sa mga kalisdanan, magmalahotayon kita diha sa atong pagpadayag sa atong Kristohanon nga pagtuo. In good times, in bad times. Nga di lang ta Kristiyano tungod kay nakadawat ta permi o mga grasya sumala sa unsang atong mga gipanginahanglan. Kinahanglan Kristiyano ta diha usab sa atong mga pagsakripisyo tungod kay gibarugan nato ang atong pagtuo. Sigurado nga kung tinuuray ta sa atong pagtuo sa Dios, sa atong Kristohanong pagtuo, dili tanan mga tao mga lipay kanato. Ilabin na ako nga doon natay barugan nga kamatuoran. Hapit na ang eleksyon. Kini mo na say hagit unsa na to pagbarog ng atong Kristohanong pagtuo. Nga ang atong mga buto bililhon nga dili nato ibaligya bisan diha sa atong mga kalisdanan nga mubarog ta kung unsay angay sumala sa atong gituuhan nga Kristohanon nga pagtuo. Bisan pa kung adunay mga suko. Kaya nga naguna nga mga Kristiyano muna ang ilang kinabuhi. Mula hutay unda kita hangtod sa gianda aron mahimo kitang angayan nga mu puyo sa gingharian sa Dios. Hinahot pa unta. Karon atong